Nobyembre 27, 2022, unang Domingo sa Adbyento. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay. Hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kun ang agalon sa panimalay, nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mutugot nga ang katawhan nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.